trust in you, Jesus. I trust in you, Jesus. I trust in you. Mga igsuon diha ni Kristo, maayong Pasko. Karon mao ang adlaw sa Epipania, ang pagpaila sa anak sa Dios ngadto sa tibuok kalibutan, nga isaksihan sa pipila ka mago nga milakbay gikan sa sidlakan aron pagyukbo ug pagsimba sa nahimugso nga hari sa Israel, ang manunubos sa tibuok kalibutan. Sulod ning Santos nga misa, gihandom nato sa espesyal nga pag-ampo ang Pro Negritis nga apostolikanhong misyonero sa simbahan ngadto sa Africa. Sama sa mga maalamon nga gidanagan sa kahayag sa bituon, kita usab dinanagan sa kahayag sa atong pagtuo, milakaw gikan sa atong tagsa-tagsa kapanimalay aron pagyukbo sa Dios nga nahigugma diha sa Eukaristiya. Halaran usab nato siya sa gasa sa atong kinabuhi. Uban sa kasadya, palihog manindog ang tanan ug simbahon ta ang Dios nga atong manunubos. Sa mahag sana sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Din kasulugan karon sa 3 Kings sulok hari. No? Diin gipadayag sa tibuok kalibutan ang batang Hesus gipaila. Si Kristo nga mao ang kahayag. Ato panghinaot yung ang kahayag ni Kristo, mao ang kahayag sa gugma, kalinaw, uga ito pag sinabtanay unta musanag sa inyong tagsa-tagsa kapanimalay ug tibuo kalibutan. Mohra maandam kita mga isuang pagsaulog ni Santos nga misa, basola na ito ang atong mga sala.
Kaluyang kita sa Dios magagagahom sa tanan. Pasiloon ang ato mga saladarong at tos kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa mga langit. Mag-ampo kita. O Diyos, karong adlawag, ipadayag mo ang imong bugtong anak ngatos katawhan, pinagi sa pagtultul sa bituon. Itugot nga pinaagi sa kahayag sa pagtuo, makasudong kami sa katahum sa imong himaya, diya sa langit. Kini among ipangayo, pinagi sa imong Ginoo Kristo imong anak, nga buyog hari ubang kanimog sa Espiritu Santo, Diyos nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kahayag sa Ginoo misidlak sa tibuok kalibutan. Ang mga hari sa kanasuran muduol sa lamdag sa iyang himaya. Ang unang pagbasa kinutlo gikan sa basahon ni propeta Isayas atong paminawon. Bangon Jerusalem, og sidlak kay miabot na ang imong kahayag. Og ang himaya sa Ginoo, misidlak na kanimo. Tabunan sa kangitngit ang kalibutan. Ang katawhan, tikyupan sa kangiob. Apan ang Ginoo, musidlak kanimo, og makita diha kanimo ang iyang himaya. Ang kanasuran, muduol sa imong kahayag. Og ang mga hari, muduol sa lamdag sa imong kahayag. Tanawa ang imong palibot. Makita mo nga nagtigom na sila ug muduol kanimo. Gikan sa layong dapit, mangabot ang imong mga anak lalaki.
ug guguson ang imong mga anak babay. Malipay kagayud inigkakita mo ni ini. Mukusog pagpitik ang imong kasing-kasing tungod sa kahinam kay ang bahandi sa dagat maahianha man kanimo. Ang bahandi sa kanasuran maimo man. Malukop ka sa dagang kamelyo, sa media og sa epa. Ang tanan nga gikan sa Seba magdalag bulawan og insenso og mag-awit silag mga pagdaig alang sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Ginoo, ang tanang mga nasud nagsimba kanimo. Tugahi ang hari sa imong panghukom ug sa imong katarong ang anak sa hari. Magmando siya nga matarong sa imong lungsod ug hukman niya ang mga nag-antos. Katarong mulambo sa iyang mga adlaw ug halaw nga kalinaw hangtod nga mawala nay buwan. Magmando unta siya gikan sa dagat ngadto sa dagat ug gikan sa suba ngadto sa kinatumyan sa yuta. Ang mga hari sa Tarsis ug ang mga pulo magdala og mga gasa. Ang mga hari sa Arabia ug Siba magdala og mga halat. Ang tanang mga hari magsimba kaniya. Ang tanang mga nasud magalagad kaniya. Ginoo, ang tanang nasud sa yuta nagsimba kanimo. Kay magluwas siya sa kabus kung magsangpit siya. Ug sa nag-antos diha nga walay mutabang kaniya. Maluoy siya sa ubos ug sa kabus. Luwaso niya ang kinabuhi sa kabus. Ginoo, ang tanang nasud sa yuta nagsimba kanimo. Ginoo, ang tanang nasud sa yuta nagsimba kanimo. Ang laraw sa Ginoo nga makadawat sa panalangin ang tanang mga tao pinaagi sa Ebanghelyo. Ang ikaduhang pagbasa kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Efeso. Atong paminawon. Sa walay duha-duha nakadungog kamo nga ang Dios pinaagi sa iyang grasya naghatag kanako niining buhata alang sa inyong kaayuhan. Gibutyag o gipadayag sa Dios kanako ang iyang tinago nga laraw sumala sa gisulat ko na kaninyo sa daklit.
kaniadto wala kini ibutiag ngadto sa mga tao. Apan karon gipadayag na kini sa Dios, pinaagi sa Espiritu ngadto sa iyang balaang mga apostoles ug mga propeta. Ang tinago mao nga pinaagi sa Ebanghelyo ang mga dili Hudeyo sama sa mga Hudeyo makadawat usab sa mga panalangin sa Dios. Mga bahin sila sa usa lamang kalawas ug makaambit sa saad sa Dios pinaagi kang Kristo Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus nataw sa lungsod sa Bethlehem, sa yuta sa Judea, sa panahon ni Hari Herodes. Unya may pipila ka mga tao nga maalamon bahin sa bituon nga abot gikan sa Jerusalem, gikan sa Sidlakan. Unang utana, hain man ang bata nga natawo nga mo ay naghimong hari sa mga Hudiyo. Nakita namo ang iyang bituon sa pagsubang ni ini dito sa Sidlakan, umianhi kami aron pagsimba kaniya. Pagkabati ni Hari Herodes ni ini, wala sa mahimutang ingon man ang tibuok Jerusalem. Itigom niya ang mga pangulong pare o ang mga magtutudlo sa balaod. Pagutanan niya sila, asa man mataw ang Mesiyas? Sila mitubag sa lungsod sa Bethlehem sa Judea. Mao kini ang gisulat sa propeta, ikaw Bethlehem, yuta sa Huda, di ka iwit sa dagkong sulo lungsod sa Huda. Kaya magigikan kanimo ang usa ka pangulo, may magmando sa akong katawhan ang Israel. Usa gitawag ni Herodes ang rumuduong gikan sa Sidlakan alang sa tigom nga tinago ug nasayra nila kanila ang untop nga taknas pagsubang sa bituon. Na iyang gipaadto sila sa Bethlehem gingnan, lakaw kamo pangitaan ninyo ang pag-ayo ang bata, magkaplagan na ninyo gani siya, may balo ako para mo adto ako o musimba usab ako kaniya. Ngunit nanlakaw sila. Sa tanagpanaw sila, nakita nila ang bituon. Ang maugyapong bituon na nakita nila dito sa Sidlakan na naguna kini-kanila. Hangtod nga may abot kini o mihunong tungod gayon sa himutangan sa bata. Nalipay sila pag-ayo pagkakita nila sa bituon. Unya misulod sila sa balay ug ilang nakita ang bata uban sa iyang inahan ug nga si Maria. Nang luhod sila ug misimba kaniya, giablihan nila nga gisudlan sila mga gasa, umihalad sila bulawan, insenso ug mira. Pinagi sa damgo, gihamutnganan sila sa Dios sa dili pagbalik ngadto kang Herodes. Busa na mauli sila agi sa laing dalan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Sa mga usap pa, malipayang Pasko ninyo. Merry Christmas! Oh, karon sa Happy New Year pag yun, no? Karon sa Happy Trickings! Magkanindot, no? Naghantang happy. May ta happy tatanan, no?
kining adlawa atong isulong gitawag tuiga 3 Kings nya gitawag si simbahan sa og kanang ang adlaw pagpadayag sa atong Ginoo sa tibuok kalibutan pagpadayag. Pero kung aminaw ka sa Ebanghelyo, ibaw kag 15 starring og 11 starring, ang star may starring. Siya ay starring. Ang star, mao siya nagpahibalo, praktikali sa tibuok kalibutan. Pinaagi sa tulog kahari na nagbasa ni ini, nagpaila nga dunay hari na tao. Ang bituon. Ang star, mao ay nagiya sa mga tulog kahari. Pagtultol kung asa padulong, asa pangita ang bata. O sa Ebanghelyo karon, ang star gyapon ni hunong gyud diha gyud sa nimutangan sa bata. Pulong pasbalang kasulatan, nalipay ang tulog kahari, pakita nila sa bituon. Kaya ang tinuod nga star, mauman ang batang Jesus. A star is born. Ang batang Jesus. Mao kini siya ang kahayag, no? Nga gisgutan sa unang pagbasa ba, nga ang kalibutan nga puno sa ngit-ngit, may kahayag ni subang. Ang star, ang batang Jesus, na mo di ang kahayag na gipaabot alas kawasan sa kalibutan. Muni siya ang gisgutan ni San Pablo sa ilang pagbasa na diin ang kahayag mo si Kristo na ang kahayag niya muhayag sa tanang katawas ni buong kalibutan. Tanan. Muni siya ang kahayag. Mangisuan, ang nahayagan bata, unsa may kahayag nato sa ato ang kinabuhi. What enlightens you in life? Daghang manghayag na hibawan na ito ba? Na ay daghang light ba? Spotlight. Na spotlightan ba ka? Ang taong na ay spotlight, ang iyang siga, siya rin yung maigo. Diba? Munang siya rin yun. Iyang kaugalingon, iyang kinabuhi, iya tanan. Ya kana kun maigo ka ni ana, blinding kay na di kita sa gawas. Sanag man kay na siya. Nasa ya gito wagtu disco lights, naka disco na magi murok. Stilan. Ang disco light mag sporty nang siya ga sa makalip. Dito maglaro. No? Makabutas sa yuga ayo. Arso pagpalami is kinabuhi, pagapihapi is kinabuhi. Kung kita sa karong panahon na naataan ang ito itong Christmas lights. No? Kung ibaw kita ha, kining mga lights kini sa Pasko, mga igsoon, nagpaila kining si Kristo nga mo ang kahayag. Muna yung tanan ako, nyo na mo na padlungon na mo ang suga sa kuan, series, ayaw sa ha, huwag ayaw yun. Kaya ka na muna ang simbolo ka na sa kahayag ni Kristo. Pero ang kahayag mga igsoon yun, no? Nga diin nga ato ag yung angay gyud, no, nga danag sa kinabuhi, mo kanang gitawag na tog candlelight, dili ang gitawag do spotlight, dili ang disco light, kundi ang candlelight. Ang kandila ato lang gibuhat nana tubag sa Blessed Sacrament, nana atong gamiton haron diha sa pag-ampo, no, na ang presensya sa Ginoo. Mao na ang katong candlelight na itong ginagutan sa Advento. Si Kristo naghatag itong kapaglaom, kalipay, maya o kalinaw. Mao na siya. Si Kristo ang kahayag. Yung mauni siya, mga iksuon, ang kahayag na nasaksihan sa tulong kahari. Nga diha, kining kahayaga nga nakaplagan lang gikan sa bituon o nakaplagan diha kanila. Ang itabo, no? Nila mao kini. Humans lang ka makaplag ni ana, ni pauli sila, no? Lain ang ruta ilahang gilaktan. Usam lang ruta ha. I'm been sure. Nga humans sila nakakaplag yun, no? Sa batang ilang gisimba, no? Giyukbuan, nahayagan sa silang kinabuhi. Ug mao nga paglakaw na silang kinabuhi, different life na, different way. Enlightened na, with the light
ang kahayag na nasa ilang kasing-kasing, nasaksihan na nila ang kahayag na ni Kristo. Ug kita mga igsuon, mao ta giawha kita karuna, no? Nga maglakaw kita diha sa kahayag. Nindot kayo yun. No? Kini, ikuang ginis ng simbahan. How do we walk by the light sa kahayag? Usawa mo na ito. Diba mo? Sa Rosario, the mystery of the light. Diba? Luminous mystery. Ang dalag ni Kristo, unsa may una yun. Sa luminous mystery, bunyag. Bunyag, di kita gibunyagan ta baptism, di ba? Diha, no? Sa spirito o sa kalayo. O diha, gus, bunyag na ito mga isuon. Di man eh, diha, ang kribuhin ni Kristo na ito, nahimutan Kristiyanos, o unsay pong sa pare, dawata kining kahayag, padilaaba kini sa imong kinabuhi. Christ, sa ito pagbunyag na ito, naaguban ka na ito, nagdasa kahayag. Hayagan na ito. Unsa ikaduha sa luminous mystery, masaman, wedding of Cana. Ang kami niyoon, kaya magkasalta na ang mag-udihay kandila, no? Isipan? Diha sa kami niyoon. Unsa may diwa sa ito, wedding sa kami niyoon dito, no? Nga diha si Kristo. Diha na nga nakutunan na siya kita wag tugha. Kainit to sa mga problema na sila, damop sila sa Ginoo. Diha sa presensya ni Kristo. Nga nihanghatan na sa kahayag silahang kinabuhi. Mag-isuon, especially karon o, niaubang ka nato din eh. Yilog yun eh, hayag yung kain eh. Ito ang mga couples for Christ. Tell me, you know, I have been with them for many times. Mga magtiayon ba? Nga skansang kinabuhi, no? Usahay, magkapangkan na tungkol sa problema, kangit-ngit, kung sa liha. Pero once they have Christ in their life, mahayagan na ilang kami niyoon. Yes or no? Yes. Siya ang kahayag. Diyas kami niyoon. Kaya, unsay nitabo sa third luminous mystery, ang kahayag. Unsaman. Proclamation of the word. Pulong sa Ginoo. Kita mag-isuon, kanultas pulong sa Diyos. Basa tas pulong sa Diyos. Kunimuhanin kung malandun ang pulong sa Diyos, mag-isuon. Mu-enlighten na ito eh. Mu-sanag, mu-inspire. Always kina siya. Mu-inspire. Kang pulong sa Diyos, iwag sa itong kinabuhi. Iwag. Not a sense of direction. The proclamation of the word. Unyan, indod kayo. When the word is proclaimed, nga maog hapon ng pupuog si Kristo kaya ubang ka na ito. Ang pulong sa Diyos, mo si Kristo ubang ka na ito. Nahimong tao. Diha, kung kita maminaw siyang pulong lamang o mutuman ni ini, unsa ang fourth luminous mystery, transfiguration. Mayingon ng amahan, paminawa kini, kung maminaw lang ka mga igsoon, makita ka, matransfigured ka. Sa ito pa, ay mong kinabuhi, no? Musanag imong kinabuhi. Kanang kasala ka ba, nagyan nagyo sa Diyos ba? Nga mga experiencehan mo, you transfigure. And finally, yun, mga igsoon, no? Nga, diha, ika-fifth mystery, sa mystery, Eucharist. Sa ito pa, ang kasanag, ang lawas ni Kristo, nga imong dawaton, si Kristo nga nasa imong kinabuhi, hatag ni imong kinabuhi, nga dayon. Kinabuhi dayon. O sa aniyo, kanabitaw na ito nga, mamatay magita, no? Magdagin na kandila, lagin na kandila. O sa mga kandila, unsa may ampo, pahulay nga din ihatag kanya Ginoo, huwag ang kahayag gawin pagkapalo, magdanag ka niyo. Eternal life, ang kahayag. Pero diha sa Eucharistia, mga Iksuon, ang imong kalawat, ang lawas o dugo ni Kristo, nga mo ang, si Kristo mo ang kahayag. O kahayag si Kristo ni mo, na nasa imong kasing-kasing ni Kristo with you and in your heart, then you cannot help but also be a light to the world. Magbanwag ka sa kinabuhi sa mga tao. You become a light of the world. The light of Christ that comes in you. Pabitaw, ano ko yung suggestion niyo ba? Kanong adlawa buhatan niyo ni, ha? Buhatan niyo ni. Be light. Be a light.
acronym ni siya, L for love. For love. Try to express love today. Try to tell somebody, I love you. Or whatever ba. Nga doon na yung itawag to care and love. Tanawa akong si Metabus lang na akong. Usanag na siya. Every time somebody tells you that I love you, sus, you can tell kita yun. Yung sugaras Ginoo, love one another. I imitate Christ. How do you imitate Christ? Ay, yung ibuhat yun. No? Then, ikaw ba? You could always say nga, how can I help you? I will pray for you. Christ is saving us. Could people come to you and say, ask you, how can I help you? So, you feel happy. May lighten ka. Kasi may problema gani. G. No? Get out to know each other. Reach out to others. Reach out to others lang. No? With a smile. Pwede smile to you. Hanag sa naman kinabuhi. Make friends, for example. Reach out to others to be friends, to be friendly with them. Look at what is good in them. Kasi kung di yung malibay, ingon ka nga, sus, no, sus, ikaw, no, wadyo ka matiguhang, kahit pinok, kaya mo kutis. Kasi di mo hayag, anak. No? Bata lang yapong ka, sus, guwapa lang yapong ka, sus. Bisa di tidur sa hayag, mahayag magyud ba? It makes us, but that shows, those words ba are powerful. No? Things like that, which ordinary kayo, no? And edge, for example, hospitality, no? Yung ginoog yun, kinahanglan yun niya, ang tao katong nanginahanglan ni mo, pasakos niyo panibalay, give him a home in your heart. Tawag what a good when somebody comes to you, you are just a problem. Niya maingon ni mo nga, maingon ka ba nga, not be afraid, I am here. Niya ako bang, biyaan di kabiyaan, di kabiyaan, kuyo ko ni mo, I'll be with you. When you hear that, lights, masanag yun. Sana yun. And finally, sa light, T is tell the world. Tell them about Jesus. How He loves you. To experience how God loves you. Give a witnessing. Tell them that you are being loved. Sinners ka, that God loves you more. Jesus, they use the name of Jesus, good. Tell Him how God, tell the world of His love, good. And I'll tell you that is just what the world needs, enlightening karon. If you do that every day, and if you do imuha nang karon buhatong adlaw, buhatong nimo na sunod adlaw og next day mga igsoon. My God, if you do that, what a bright world it would be. Pagkasanag sa kinabuhi. Amen. Nagato ako sa Dios, amahan magagagahong sa tanan. Bubuha sa langit at sa yuta. Kung Jesu Kristo yung anak na bugtong Ginoo nato. Unam ko sa dalang sa Espiritu Santo. Yan na kay Maria na Birhen. Isagit sa guni po sa Pilato. Yan sa krus na matay ginubuhi. Nikunsan sa mga minatay. Talukalo na banhaw. Misaka sa langit. Nagrigo sa tuwa sa Diyos, amahan magagagahong sa tanan. Ganda mo balik siya, mapagong sa buhi o sa mga minatay. Nagtuwa ko sa Espiritu Santo, natagdis sa Katolika, gabitan sa mga santos, kasiluan sa mga sala, pagabanaw sa lawas, kinabuhin tayo. Amen. Magampo kita sa Diyos, amahan, nga nipadayag sa iyang bugtong anak ngatos ni buong kalibutan, matag pagamuyo, kita maingon, patalinghugi ang among pag-ampo, Ginoo. Alang sa Prunigritis, nga apostolikanhong misyonero sa simbahan sa Africa, ug sa tanang mga misyonero sa tibuok kalibutan, nga magmalhutayon unta sila sa pagpakaylap sa kahayag sa Ebanghelyo ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Patalinghugi ang among pag-ampo, Ginoo.
alang sa mga opisyales sa atong nasod, nga abli unta kanunay ang ilang hunahuna o kasing-kasing sa lamdag sa Ginoo, aron makahatag og serbisyo sa katawhan nga walay paghunahuna o balos. Magampo kita sa Ginoo. Alang kanatong tanan nga mabag-o na unta ang atong pamatasan og kinaiya, aron ining bag-ong tuig mabulahan kita. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga nagmasakitong himalatyon nga mabati og makita gihapon nila ang naghingapin nga panalangin sa Dios luyo sa ilang kahimtang, magampo kita sa Ginoo. Alang kang Monsignor Teofilo Kamumot, obispo nga mabayaw na siya sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Alang sa tanang nangamatay nga madadagan sila sa kahayag sa himaya sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Langit ng Amahan, lamdagi ang among mga mangitngit sa kahayag sa Ebanghelyo ni Kristo nga among Ginoo. Amen. So mag-ampo kita kining sakripisyo dawaton sa mga magagagahom sa tanan. Sudo nga Ginoo mga luluyon nga gasa sa imong simbahan. Kagihalad namo di lamang sa bulawan, insenso ug mira, kun dili nagipasabot sa maong mga gasa. Ang sakripisyo ug ang ikalawat kamo si Kristo nga buhog hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kanini. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amen. Ibayaw ang Diyos sa
Salamat kita sa atong Ginoong Diyos. Amen. Santos Amahan, Diyos tunay magkagagahom sa tanan. Ang imatarong gayod, pasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Kanong adlawa imong ipadayag diha ni Kristo ang imong tunhay nga laraw o kaluwasan. Ang imong siyang gipakita sa kahayag sa tanang katawhan. Karon ang iyang kahayag misidlak na dinhi kanamo, na may kamatayon, imong gibago ang katawhan, diya sa iyang walay kamatayon nga kasamahan. Busa uban sa mga anghel sa langit, nag-aawit kami sa imong himayo sa katingog sa pag-ingon. Santos, garikano tuburan sa tanan ka santos. Padalay mong espiritu ng pagsantos ni mga gasa. Mahimo kinialang kanamo. Lawas tugo ni Kristo among Ginoo. Pasakit siyang kagalingon mikuha siyag pan pasalamat ug mipikas. Bihata nini ngantos yung mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mo nga kong lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Pasalamat o pag-usap o midaig. Mihatag ini ngantos mga tinunan o miingon. Dawata kini Panginoon ko mga tananggikan ni ini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo bagog tunay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo, alang sa tanang mga tao, araw ang mga sala mapasahilo. Buhata ka rin o paghandong kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo na namay, si Kristo na manam, si Kristo bumalik, bumalik Handus nga matayon pagkabanahon ni Jesucristo nagahalad kami kanimo amahan ning paans kinabuhi kalis kaluwasan. Pasalamat kami kanimo to kay imo kaming giisip nga ngayang nga matubag mo alagad kanimo. Himuha kami nang alawat sa lawas tugon ni Kristo mahiusa unta sa Espiritu Santo. Nung lumigin imong simbahan sa tibuok kalibutan, mahingpit kami sa gugma uban ni Francisco among papa, Jose among obispo sa tanang mga pare. Hinuli imong saong nangamatay. Malaong na banhaw sila og tanang nangamatay, dahil si mong kaluoy. Dahil sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluoy kaming tanang makaambit sa kinabing tunhay, uban ni Maria ginahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos, na nakatuman si mong kabubutan latas sa katuigan. Uban kanila, amo kang daigog himayaon, pinaagi ni Jesu Kristo, imong anak. Pinagi kaniya, ubang kaniya, diha kaniya. Diha tagana kanimo magkagagahong amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Mag-
Pagampo kita sa itong amahan itong gamito ng mga pulong gitudlos itong manunubos. Kaming luwason sa tanang daotan at agi kami sa kalinaw ning panahuna. Kanabangan si mong kaluoy malikay kami sala kanunay malayos tanang kasamok. Nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo among manunugos. Kristo ng kas mga apostoles ang kalinaw ibiling ko kaninyo, kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw mga sala ko niyang pagsalig sa imong simbahan. Ugsibo sa imong kabubuto hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo, kuno ay manaa kaninyo. Pakita ang panag-inig suunay. Sa Dios sa gawag tan sa las kalibutan mula ang kitong gidapit sa bangkete sa Ginoo.
Mag-ampo kita. Ginoo, kanunay tanang dapit, naguna ka kanamo pinagi sa langit ng kahayag. Itugot nga mapalandong namo sa putli nga pagtuo o magpuyo kami sa kinabuhi nga bugos nga paghigugma sa misteryo nga mo ang gisalmutan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Langit nung amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ng kamatayon sa krus. Pero itudlo ang bertud sa pailog, diyas kasakitan. Duga ang pangamuyo ng among gihalan alang sa masakiton. Hinaot nga nag-antos tungo sa sakit o balatian. Magkaong gipili siya aron mahimong santos. Ang iyang kasakit, nahiusa sa kasakit ni Kristo, alang sa kalawasan sa kalibutan. Kini among ipangayo, pinagi sa among Ginoo Kristo, imong anak, nga buhi ug hari ubang kanimo, diyas kay usa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Dupa salamat sa donors and sponsors, ato ang mas participants, readers, psalmists, lay ministers, and altar servers, ato ang choir, Kanta Sugbo Choral, atong offerers, Cherry Kaniada, Tess Welwaiko, Pilgrims, Couples for Christ, Handmaids of the Lord, Central Cebu. Ang Senegal Group of San Vicente Ferrer, Orhilio. Salamat ninyo tanan. Ang ginoo na akan ninyo. Manlangin ang Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak, o Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa na ninyo, kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Kuji na dihay dentist nga nangita gyud siya panahon nga makaistorya ko so nakikistorya ko niya ang nahitabo medyo katawanan kay naghilak siya nagistorya nga namabdos de siya pero dandan siya mga anak daghan no unya motog giingon bito ni Monsignor nga sipyat no motoy nahitabo so iya na lang gidawat na lang niya og sa iyang bana nga wan ang nahitabo dako kaya giyantian unya
nagdahom siya kay nito dugay na bangunto no wala wa pa siguro nitoy ultrasound kanang makita pa ang nahitabo ang nigawas nga bata totoo mga laki totoo niya iyang gihingan lan og Melchor Baltasar og Gaspar pero tigod yung hilak ga istorya siya kay mao lagi toy nahitabo. Do religious kay sila gani si doktora and dentist na promote dayon siya after that na no nakuan siya hasta iyang bana nga engineer na promote pod so that was a very good experience na kukuan ba niya ba no? Ang totoo ka bata ginganlan yun ni like three kings kay karon ang three kings man no nindot to karon sa pag sa homily ni Monsignor ba, huna-huna ko nga, light. So, bali, huna-huna ko sa, nag-imagine ko sa fireflies. Di ba, kanang unsan ginahibinisaya ng fireflies? Aninipot. Aninipot. Kunya, daghan na siyang suga ba? So, I was thinking, nga kanang inspiration, light man na siyang inspiration nga mo abot nato, di ba? Ura na siyang firefly nga mo danag bitaw mo danag ni mo. Kunya, matawag baka na natong epipaniya in a way kay ang epipaniya kung una-una mangun nato, suma sa giingon ni Monsignor nga kuan ka ng manifestation na siya no kahayag ni Kristo tungod sa bituon pinaagi sa bituon mao bitaw tong mga mago nga ang bituon gyud no gani nindot kayo ang ebanghelyo okay oh mao sa ning imong pagtuo sa epipaniya oo manifestation kahayag gyud kay kung watay kahayag ari gitas kangit-ngit so mas maayo gyud nga ari tas kahayag. Hindi kita magpalayo sa kahayag sa itong kinabuhi. Okay. Karo na nga kong pangutana ni Monsignor, matawag ba nato ang inspiration as manifestation epipania? Oo. Matawag ba kuno ang inspiration o manifestation? No? Ibaw ka, ang sagay hayag nyo kayo, no? Abutin nyo. Gusto mo hayag yung hayag kayo nga atong mahatag na no, sa mga tao na to, sa to and anywhere. Good example sa atong kinabuhi. Mayroon tayong panigilas sa kinabuhi. Mudanag yun na sa tanan. Mga anak, mga silingan, mag-unsa. If you give your example. Muna nga, kanang, siguro dyan ko, nga, kanang ato ang if we inspire people by our example, then mapadayagin na to especially how good God is. No? Basta good example, mga ito ang ipakita. Para ito, unsa ka di ay kamaayo ang Ginoo. No? Pero gusto kong matulan ko nga, mahibaw at ang tanan ba, no? Ipakarong panahuna. Tuig yun. Karong tuig nga ang simbahan, gideklara ni nga, ito itong tuig ni of ecumenism. Mahibaw man ano? Kung kabildo sa tuang naglaig tinuhuan, nga doon tayo dialogue or doon tayo harmony ba? Doon tayo harmony. Nga may ngunta, nga kung ato ang tanawon, sige, maulag ang negative o unsay diferensya, unsay sayap sa isang katao, ngit-ngit kayo eh. Di kita magkasabot. Di gina, mabisa unsa pa. Mabi talagang tinuhuan ba? Tinuhuan, puros Ginoo, puros sige away. No? Sige sa away eh. Di kita, dilingin na siya, tinuod ka tinuod, kasi tinuod, kugma man. Nag-iawag tanga, di pa karong panahon na ba, we should be people of the light ba? Kasi ito ang isikatao na to, we see what is good in others. Naamgoy na, susulti, ante ka. Sa tao, no, mas daghag yung blessing na as Ginoo. Sa tao, kung ikaw lang yun, muduol gini, mututo gini, mas daghag yung nindot o maayo. From the distance, makadungo ka, ay sus, muda ka na, lepang makachismis, Anak na siya. Pero mamigan na nimo, pagkanindot ay siya. Gawa nila makit iba. Because everybody gives is beautiful inside. Everybody na amang Ginoo na to. If we see the Lord in everyone good, everybody is good. Muna nga, let us see the light. Lipas to ang isig. Ito ang silinga, ito pa ni Malay. Lipas sa mga tinuruan, bakaroon, year of
nagyawag ta sa simbahan nga mag-usa gyud ta. Well, let's work together sa atong tinuhoan ba. So we can work together if we see the light of each other and beautiful in each other, and then we can walk to the path of life to hayag kayo ug hayag ang gugmaon sa to ang nasod, sa to kalibutan, sa to kinabuhi. Let there be light. Amen.